Huy! Unsa man kaniya? Ako mga nga problema. Mura man kag ikabuhi, pre. Unsa gud ka god? Mura man napildi sa lunggong ning bataan. Unsa man ka smile smile pud diha? Luudar ba ni mugnaong og magmugot eh. Pre, Tara manglaag ta. Sa man maglaag ka, pre? Tara. Uya pud nimo. Unsa problema nimo di ay? Mo di ay. Unsa na mo problema ng kinabuhi? Ano problema lagi ko, pre? Kabantay mo tong anak ni paring Butchok. Ano man di? Butchok? Ay, kato si Kuan. Si Paloma? Dili si Inday. Ay, si Inday. Hindi paluma gani no. Amo ba na? Hindi paluma man na. Ano man din sila issue din niya? Cross mo kay nang ako, pre. Mura mo kog mabuang muwas ng kinabuhi, pre. Daot sa bata. Unsa man taon kapag lumay ato naong ato nga mura mag uling. Naibog ka to? Ganahan man ko ng Morina ko. Parang. Pre, eh, ganahan jud kong Morina bisag murag nagukoy. Nga unsa may plano nimo? Ay, ani na lang, pre. Haranahon na to. Kay nami kaila nga may kay mo gitar. Ya, sabay-sabay may magsaysayaw lami ana. Back up ta mong duha. Oh, kabalo ka makanta. Support. Kabalo ka makanta. Kato si kuan ba si Jordan? Bahala ng kanta. Tarong ba mo support mong duha mo? Nami kaila. Nami Si kaila. Jordan, si Jordan. Rider ba kay mong duha? Murag pag ako magarana ka mo Dili ra way mo uyab. problema Ah, na. grabe. Way problema. Kan mga naong nga di kasaligan. Sa naunsa naman ka oy? Natuog ka? Kasi pareho. Mo ning kabalo ka mo amigo na mo. Aw di kay maayo kay nimo kaskas Pre, mayo, pre, kay naka, pre. Pre. Naman ka diha. Sa may nalagi mo. Kuan man gud kanining atong amigo lagi. Kay ay kaning among amigo nga Daot imo. nadaot sa uyab eh. Atong anak ni kuan ba ni Butchok. Ay, butok tong taga Talisay. Oo. Pamila ba? Inday pam. Naibog siya to. Nya nanginahanglan siya lagi nga sa og back up kay mangharana lagi ni. Oh. Wala mo siya. Nya kami magsaysayaw mi nya. Kabalo man kamo gitar, Ako'y bahala okay kayo. Tarong ba? Maayo kay mo gitar ni. Yapit gani singing bee sa una. Kasulod ni. Kasulod na sa singing bee. Oh, nidaog na siya mo ginang champion siya sa Maligaeg Balot. Oh ba? Unsa man? Haranahan na to. Maunta kong plano lagi. Sige, sige, tara. Ay nagka-goal ya. Sus, goal goal mga babae ra. Sige, sige. Tara, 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 tara. Mo nang balay dire. Oh, mo ni. Mao ni ila. Inday. Inday paluma. May tao. Ah. Ayo. Ay ani na lang. Kay mabanaan man na siya. Nya kay makadungog og na gitara na harana harana, mata na siya. Sayaw ta, sayaw ta. Oo, basi nakatulog silang mata na siya. Babangi biya ko ninyo ha. Ay sus, may problema na. Ba kailangan magbihis? Sayang din naman ang forma. Tayo talaga sa sine sa tuwing tayo'y magkasama. Bakit ba kailangan ng rosa kung marami namang nag-aalay sa'yo? Wala nga taawi, maghihintay ng pagkakataon. Hayaan na lang sila kung magnarapan naman ligaw sa'yo. Sabay ang tugtog ng gitara. Sana all. Idadaan na lang sa gitara. Oh, Hey! Oh! Hey! Oh! Oh! Maing gabi si Moinday. Sa tanan dalaga aning kalibutan na, ikaw ra ang bugtong itik na nagkapakapa aning dughan kong malapukon. Unta magustuhan nimo ang awit namong giduyog para kanimo. Ay, ka-sweet ba nimo oy? Ah! Inday Paloma! Unsa man aron sama ba kayo aron oy? Sabi na niya! Naana mo tong maharana nga. Sama kayo? Ano ba ni? Inday! Paloma! O Inday, ikaw ang makumplito sa kong kalibutan. Dili makumplito ang kalibutan kung wala ka. Mura kag suga sa mong balay nga napunder na, Inday Paloma. Dawata akong gugma. O Inday. Paloma. Inday! Sabi na niya! Sama kayo? Ani ah. Masama ng mga ino ng kuwang!